May gabi sa tanan, no? Naanasad ta karon sa itong programa. Kung basahon diri sa Hebrew chapter 11 verse 1 to 39. Paminawan lang ha kung basahon. Nag-iwan ang pulong sa Dios. Hebrew chapter 11 verse 1. May pagtuo kita kun hugot ang atong pagsalig nga madawat nato ang atong mga ginalauman ug bisan wala pa nato makita ang mga gisaad sa Dios na siguro nato nga madawat gayud nato kini tungod sa pagtuo sa atong mga katigulangan kahimutan sila sa Dios. Tungod sa pagtuo na sayra nato nga ang kalibutan gibugna pinaagi sa pagsulti sa Dios. Busa ang mga butang nga atong makita gibuhat gikan sa dili makita. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Ug tungod sa iyang pagtuo giisip siya sa Dios nga mamatarong kay gidawat sa Dios ang iyang halad. Busa bisan patay na si Abel may pagtulon-an gyapon siya nga gibilin kanato tungod sa iyang pagtuo sa Dios. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch. Hinuon gidala siya sa Dios ngadto sa laing kinabuhi. Wala na siya makita dinhi sa yuta tungod kay gilalin siya sa Dios. So gitawag siya ingon nga nasa tawag ingon nga caught up, no? Gilalin siya. O sumala sa kasulatan gilain siya tungod kay napalipay ang Dios kaniya. Ang tao nga walay pagtuo dili gayud makapalipay sa Dios. So kinahanglan natin pagtuo. Tungod kay si bisan kinsa nga muduol sa Dios, kinahanglang mutuo nga adunay Dios ug mutuo sab nga siya ang muhatag og ganti ngadto sa mga nagapangita kaniya. So kung atong pangitaon ng Dios, doon atay ganti niini. Tungod sa pagtuo naminaw si Noe sa pahimangno sa Dios kaniya. May tungod sa mga mahitabo bisan wala pa niya kini makita. Busa nagbuhat siya og arka aron maluwas siya ug ang iyang pamilya. Ug tungod sa pagtuo ni Noe na matud-an nga makasasala ang tibuok katawhan apan siya giisip sa Dios nga matarong. Tungod sa pagtuo gituman ni Abraham ang gisulti sa Dios nga moadto siya sa lugar nga gisaad kaniya. Gibiyaan niya ang iyang lugar bisan wala siya makapahibalo kung asa gayud wa siya makahibalo kung asa gayud ang lugar nga gisaad kaniya. Bisan atuan na siya dito sa gisaad nga lugar ug nagapuyo lang sila sa mga tolda nga sama sa langyaw, nagtuo gihapon siya sa Dios nga mapanag-iya nila ang maong lugar bisan kani ang iyang anak nga si Isaac ug ang iyang apo nga si Jacob. Nga sama usab kaniya nga nagbaton sa samang saad sa Dios. Nagpuyo man lang usab didto sa mga tolda kay ang tinuod ang syudad nga gipaabot ni Abraham walay lain kundili ang syudad nga lig-on gayud nga giplano o gitukod sa Dios. So muna siya, no, ang bagong langit ug ang bagyong yuta mo na gilauman nato. Dili ta magmatter kung unsa ta ning kalibutan na unsa ta ni kalibutan dili ta magmatter. Importante nga kita nangalagad og Dios, no? Na masiguro nato ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Nga mintras buhi pa ta ato gid nga masiguro. No? Tungod usab sa pagtuo ngadto sa Dios
nakaanak pa si Abraham o Sarah bisag tigulang na kayo sila. Kay nagtuo si Abraham nga sa gisaad sa Dios. Kaniya busagikan kang Abraham nga wala na gayoy paglaom nga makaanak pa ng nagahin ang makaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa langit o sama sa balas sa baybayon nga dili maihap. Kining tanan nga mga tao nga matay nga may pagtuo, wala nila madawat ang gisaad sa Dios sa dihang buhi pa sila, apan nasiguro nila nga muabot ang adlaw nga madawat gayod nila ang ilang gipaabot. Giangkon nila nga sila mga langyaw lang og dumuduong niini nga kalibutan, no? Sa atong makita, no, na nagapadayon bisan tuod og ang saad sa Dios nag-ingon nga sa Jeremiah 29:11, no? Jeremiah kanang naadiya sa Jeremiah, no, nga nag-ingon di sa na 29:11 nga sa ingon ana ba nga makita nimo ang kadagaya apan sa kang Abraham sa unang mga panahon ilan ang ginakuptan apan makita nato nga bisan og daghan sila makayupan, daghan sila nadato na sila inana, pero na nagpuyo sila sa tulda nang maingon ana, no. So nagitawag ingon nang nagapasalamat gyapon sa Dios bisan og inana ang sitwasyon. Nagapasalamat gyapon sa Dios bisan inana ang sitwasyon. Maingon yun hapon kita karon na wala tayo makahiyupan, wala tayo kuanin na, pero gitawag siya ingon nga kaya ang Ginoo ra ko'y nagbuot dato og pobrino. So magkontento lang o sa matong giwali sa pastor ba naingon siya nga ang katong usa ka driver lang to siya na siya amo ay ang amo tagiya og company ba tagiya. So diha ganito sila nalawas 80 sila kapin pero diha sila nalawas na ano na siya istorya about daw sa driver o sa amo niya tagiya daw company na kuan ang driver wala mag-expect na mahimo siyang tagiya company. So niabot ang panahon na iyang amo nabangkrap diri sa Pinoy-anan sa Pilipinas na siya'y lugar nga to sa gawas nga iyang gipundar sa iyang amo. Niabot sa punto nga nanlarga sila to sa gawas pero wala kay balo ang driver nga gimaniho na daay siyang amo nga siya ang mahimong tagiya sa company. So ana no sige sa pulong sa Ginoo siya ang nagbuot sa dato sa pobre. Pero kupta na to ang saad sa Ginoo nasa Jeremiah 29:11 karon nanlarga yang amo sa gawas siya ra ang nabilin ihamang nakuyawan siya kay ihamang pangalan ang siya man ang tagiya. So wala ito siya kay paro nga gitransfer siyang amo ang ngan sa company iya din ang pangalan sa driver. So kato nga driver Kristohanon ito siya anak bitaw mga higala no na gitaw siya nga gusto lang ito sa Ginoo nga magkontento ta
kung sa may na sa kasagaran dira. Naiwan ang pulong sa Dios nga wa gani ka kasulbad basta dai ang problema mo ba yung mga problema ba ayaw na pag hunahuna pa nga ang problema gani wala pa kakasulbad karon na problema niya dugangan na po nimo sa sunod inana bitaw no. So stop na dili na mag overthinking, no? Mag-agad na ta sa kabubuton sa Dios kung kita man naamantay kay gayunan nga kuan sa Ginoo nga like sa driver ba, driver to siya nga mo pero gisukot na to siya dira mahimo tong mabangkrap no pero maniingon wa jud daw ang taxi ang katong driver wag siya nagdahom nga ingana so wa mo pa kontak ipangalan man sa iya bali giniyang pangamuyo gud sa kuan mo makatag-iya po siya og company pero na may daghang problema de ilugonon man so gisolusyonan niya na siya yuta mo to nga nakatag-iya siya company nadito siya sa kadato ana no gikan siya sa driver nangadto siya sa nahimo siyang tag-iya pwede ingon ang po sa pulong sa Ginoo ba nga siya nagbuot sa tao sa dato sa pobre siya nagbuot sa dato sa pobre so ing ana lang no so dili na nato pangitaon pang ing ana nga Ginoo ra may nagbuot sa tanan paino pa murag pasapilan ka lang pud ba so ing ana no kung makita sa Ginoo matinud-anon ka sulayan po ka sa Ginoo kung kapiyalan ka ba so yung anak sa kay kung dili ka kapiyalan bawion man na sa Ginoo si imo kung dili ka kapiyalan ni anak lang so nahimog ito siyang tag-iya nabaligya yung mga yuta so nasolusyonan nahimo siyang tag-iya sa company anak sa inana ang Ginoo hatag pabor pero salamat guys Ginoo na bisan og na ang mga saa dira ato ginang kuptan kay to bisag unsa kadatod ng Abraham sa una pero nagpuyo ri gyapon to sila tulda so, kita karon na bisan og wala tay mga kaptangan pero kaplagan ta sa Ginoo gitawag ta sa Dios ang mga lagad niya o gitawag sa ingon nga kita pagatestingan ba punta sa Ginoo no kung unsa gingon kung kapiyalan kas gamay kapiyalan kas dako kung kasaligan ka sa gamay kasaligan ka sa daghan no hallelujah so ana lang po no pagdasig nga si Abraham bisong sa kadato pero wala to siya kapuyog palasyo ang yan napuyan ato tolda lang sa ang nakapuyog palasyo ari na sa Karnabed, ari na sa Bukano. Pero si Abraham, Sarah, tulda rin ito ilaha. Dagan siya mga sakop. Yung ana, no? Wa siya kabalo kung asa siya padulong. Diha siya sa comfort zone. Kung gitawag siya sa Diyos, ningawa siya. Wa siya kabalo. Nagkuana siya sa mando sa Ginoo. So, ana, no? Maingon gihapon sa atong kinabuhi karon. Kung takabalo unsay dagan sa kinabuhi at least man lang magapadayon sa pangpangalagad. Dili kita mo bulag. Magpakupot gid ta sa Ginoo. Ani lang magpakupot ta sa Ginoo unsay kalainan kun kita ang mukupot sa Dios o ang Dios bay mukupot nato. Ani man gud kun kita ang mukupot sa Ginoo hayan gid na makabuhi kita no
Kung ang Ginoo mukupot nato, sama gud sa bata. Ang bata malakaw nga imong kuptan. So di gina siya madagma-dagma na siya, pero di gid madapa yung ritso ina na sukamot ba ang Ginoo may ang iyang ginikanan na nagkupot, maingon usab diha sa Ginoo, no? Mas nindot kina ang Ginoo mukupot sa tong kinabuhi kamag kinaunsa-unsa pagkabangon gihapon kita sa dili mga tinuyo nga mga sala. So kung kita ang mukupot sa atong kamot sa atong mga magpapa, hayan, kung madagma ta, kung mapandul ta, dito kita kadagma. Ano no? Excuse. Sama na siya. Ano yan? Tungod sa pagtuog ituman ni Abraham ang gisulti sa Dios nga maadto siya sa lugar nga gisaad kaniya. Gibiyaan niya ang iyang lugar bisan wala siya makabalo kung asa gayud ang lugar nga gisaad kaniya. Wala to siya kabalo. Bisan atuan na siya dito sa gisaad nga lugar, nagapayo lang sila sa mga tulda nga sama sa langyaw. Nagtuog gihapon siya sa Dios nga mapanag-iya nila ang maong lugar. Bisan gani ang iyang anak nga si Isaac ug ang iyang apo nga si Jacob nga sama usab kaniya nga nagbaton sa samang saad sa Dios. Nagpuyo man lang usab dito sa mga tulda. Kay ang tinuod ang syudad nga gipaabot ni Abraham walay lain kundi ang syudad nga lig-on gayud nga giplano o gitukod sa Dios. So mao na siya. Sa gitukod sa Dios. Ang kanang bagong langit ug bagong yuta. Mao na siya gitukod sa Dios. Mao na coming na siya. Nga atong mapaabot. Sa giingon na moadto siya sa amahan o magbuhat sa daghan lawak, no? So mo na siya tungod usab sa pagtuo ngadto sa Dios, nakaanak pa si Abraham ug si Sarah bisag tigulang na kayo sila. Kay nagtuo si Abraham sa gisaad sa Dios kanya. Busag gikan kang Abraham nga wala na gayoy paglaom nga makaanak pa. Nagikan ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa langit o sama usab sa balas sa baybayon nga dili mayhap. Kining tanan nga mga tawo na nga matay nga may pagtuo wala nila madawat ang gisaad sa Dios dihang buhi pa sila apan nasiguro nila nga mabot ang adlaw nga madawat gayud nila ang ilang gipaabot. Giangko nila nga sila mga langyaw lang ug dumudoong nining kalibutan. Amen. Ang mga tao nga nagasulti sa ingon nagapaila lang nga sila nangita sa lugar nga mahimong ilagayod. Wala na nila handuma ang lugar nga ilang gigikanan tungod kay kun gihandom pa nila may kay gayonon sila sa pagbalik didto apan ilang gibuhat gipalabi gayon nila ang mas maayo nga lugar ug kini walay lain undili ang syudad nga ato agayod sa langit. So man siya no muna atong kahimanan, no, kahinam-hinaman syudad sa langit. Busa wala ikaulaw sa Dios nga tagon nila siya nga ilang Dios kay gandaman niya sila og usa ka syudad. Tungod sa pagtuo ngadto sa Dios, ihalad unta ni Abraham si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios nga ihalad ang iyang bugtong anak ug bisan si Isaac mao ang gisaad sa Dios nga maoy gikanan sa iyang kaliwatan. Andam gihapon si Abraham nga ihalad kini kay nagtuo siya nga kung mamatay man gayud si Isaac banahon raga usab kini sa Dios. Busa sa maranga nagpanahaw si Isaac gikan sa kamatayon og nahibalik kang Abraham
tungod sa pagtuo ni Isaac ngadto sa Dios o sa pagtuo nga may maayong umaabot. Ipanalanginan niya ang iyang mga anak nga si Jacob ug si Esau. Tungod sa pagtuo sa dihang hapit na mamatay si Jacob, kipanalanginan niya ang iyang mga apo nga anak ni Jose o misimba siya sa Dios samtang nagaakpo sa iyang sungkod sa tungod sa pagtuo miingon si Jose sa hapit na siya mamatay nga ang mga Israelinhon mubiya sa Egipto o nanugon siya nga dadon nila ang iyang mga bukog kun mubiya na sila. Tungod sa pagtuo ang mga ginikanan ni Moses wala mahandog sa pagsupak sa sugo sa hari tungod kay sa diyan nakita nila nga gwapo ang ilang anak, gitago nila kini sulod sa 3 ka bulan. Ug tungod sa pagtuo si Moses sa dihang hamtong na may dumili nga tawgon pa siya nga anak sa prinsesa nga anak sa hari sa Egipto. Iya hinuong gipalabi ang pag-antos uban sa katawan sa Dios kay maglipay diha sa maglipay diha sa sala sa hamubo lang nga panahon, no? Gihuna-huna niya nga mas daghan nga panalangin ang iyang madawat kun mag-antos siya sa mga pagyubit tungod kang Kristo kaysa maangkon niya ang tanan bahandi sa Egipto kay gilantaw niya nga may ganti siya nga madawat. Hallelujah. So mao na siya, no, nga sa atong kinabuhi nga dili ta magmatter unsay atong naa sa atong palibot. Importante nga magapadayon ta sa atong pag-alagad sa Ginoo, atong relasyon sa Dios. So mao gini pinaka-importante. No, mao ni pinaka-importante atong una-unang sa unahan nga aduna gyoy moabot, no, nga mao si Jesucristo. So agi pagdasig nga kita sa atong kinabuhi di ta magmatter unsay naa sa ato adiri palibot kundi ang atong importante ang atong pakadakan atong relasyon ngadto sa Ginoo ug sa umabot nga panahon nga ining abot ining balik niya hinaot nga makakaplag siya pagtuo. So na lang, God bless.